Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na po ta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. So, kumusta naman mga higala? Nang hinaot ako nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. Walay ubo, walay hilanat, walay sipon, pero nagginhawa pa. Kumusta naman kanong fulding? Okay na kaya ko pa din, wala rin ko problema. Ikaw, Mr. Cheng? Okay na kayo po, Padre, wala rin problema, oh. Very good. Basig na kayo problema din ha. Kung ba kay utang nga wala ni mamabayre. Kanang utang pa, naghamad din na utang na to. Kaya kasi ato di gusto natin mong ginawa na utang. Pero maning kamot naging makabayan, oh. Very good, very good. Naman na eksaktong mangutangay. Na dili kay magtago-tago. Murabag katong babae ba nga magpalimod na wala din na siya. Niingon ang giutangan katong magkubrador nga. Niingon ang iyang anak, wala deres mama nung sige okay ra, pero ingnas mama ni mo susunod hang mulakaw siya ipadala iyahang tiil. Pinaaraw nakita ra nabilin iyahang tiil. Yang iyaha daing mama nagpasalipol ra diha isang kurtina niya nakita ang tiil. Niingon ang kubrador nga linding sunod gani ha ingnas mama nimo nga og mulakaw siya sunod ipadala iyang tiil kay iyang nalimtan og dala. Pero padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon no unya ato dayon nga timbayaon usab og mainguntong atong talahorong obispo Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager diri sa Sibulan si Father Rama Ata, ang atong station manager dito sa Actin Basay si Brother Elmer Lugatiman. So kumusta na no? Ato pa din ako kumusta mga higala nga ako ang partner no partner nako in partner in business. Si Sister kining Umbak, si Sister Preachy Umbak, no? Si Ading of course, no? Hala, padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon. Nari kita mga higala sa CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Kaya may na mga higala, no? Nari kita sa atong CBCP News. Yara mga higala itong okay mga higala, nari kita sa atong CBCP News. Dapat mga higala, nawala akong wala. Bagong katikism, no? Bagong katikism nga journal gidayeg sa mga kaobispuhan, no? Nagiuluhan kini og Mistidio, a Journal of Evangelization, a Journal of Evangelization, Catechism, and Religious Education. Bago pa kining ginahuman mahigala gani nalipay kay mga kaobispuhan kay matud pa niya dako kay gikatabang kining mao nga kalambuan. Balita gikan sa Vatican, Pope Francis gipanguluhan ang panagtigom sa Council of Cardinals didto sa Roma. Mao'y gihisgutan dito sa ilahang panagtigom ang the role of women in the church. Mao kadto mahigala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug padayon kita sa ato nga mga buluhaton. No? Ari kita mahigala sa atong ginagmay Cholo joke. Ano nang istorya gihapon kini si Busting ug si Picoy. Ako'y hapit na yung Valentine's Day. Nga naman dahil Valentine's Day. Excited kayo ko. Usi excited na ba dahil kay uyab? Ako uyab, boy. Bago pa kong gisugot sa akong uyab. Uy, ayaw pasalig ka na, ayaw pasagad ng gugma-gugma busting kay doon na ba yung giingon nga too much love will kill you. Ay, hindi mo kumtuan na.
Ho, nganong dili man ka mutuo? Ay, naay daghang kay din ha nga walay mga uyab. Nangamatay mo lagi na gihapon. Mao gani, pero mas maayo nga magdili ka magpasagad anang imuhang Kining imong gugma ba? kanang mitir-mitir ba? May di lagi ko mutuo ana. Mas mutuo pa ko nga kanang dili ko mutuo ang too much love will kill you. Ako mas mutuo pa ko anang too much silly will kill you. Nanghalang ba? Anong naabot magkana? Okay, katong akong amigo, too much silly ba? Di almoranas niya na infected mo yung namatya. Dili gugma ang namatya na too much silly will kill you. Joke ba yun? Joke na daw ito, may lain. Okay. Okay, no? Padayon ta may gala. Too much love will kill you. Ayaw yung mong kalimot ana ha. Karong Valentine's Day, ayaw pasilabi ana yung debate, no? Sister Preach, yung ato ang mga higala din na. Ayaw kay pasulabi sa imuhang gugma, Sister Preach. Okay, no? Padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatuno ni ining kabuntuhon. Pero ari kita mahigala sa ato ang Saint of the Day. Boy na ang atong Saint of the Day karon. Bisan og way nangutana. No. Matod ni Jones manaban ba atong kauban sa trabaho, no? Matod pa ni Jones. Ang atong oras bisag way nangutana, no, ato apod ang ato ang Saint of the Day karon bisag way nangutana. Aveno si Santa Colita. Abeno kini si Santa Colita, natao siya na atong tuig 1381. O niya, namatay na atong 1447. O niya, matud pa na nakuan kini siya kanang na-assign siya, nagpamimbro man kini siya sa Poor Clares. O niya, na-assign siya sa France. So, sa nagpangidaron siya 21. O niya, sa dihang dito siya na-assign sa France. Nakatukod siya og 17 ka mga monasteryo. Grabe pa sila, no? Monasteryo man yun, 17 ka po. O niya, iya yung gi-practice ang poverty, prayerful life, o niya, i-establish reforms in the congregation. So, karong adlaw, mahigala, atong gihinumduman si Saint Colette, no? C-O-L-L-E-T-T-E. No? Karong adlaw, si Saint Colette. Okay. Abeno padayon ta mga igalan sa ato ang mga buhaton ni ining kabuntuhon ato dayang atibayaon og maymunto sa mga atong talahorong obispo, Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, o ang tanan gyud natong mga kaigsuonan nga mga kapar, mga lay ministers, kumusta na? Abeno are na kita manghigala sa ato ang catechism. So dunay mga pangutana diri. Padar, usa may mga pagtulunan kabahin sa superstition. Superstition. Sa ito po, sabi ni sayang, superstition ng puling. Ay ba siya kinadagan ng istasyonan sa gasolina, super kuan. May pagka-supermarket po. Sabi na ng puling gasolina. Lili superstition. Dili superstition. Nahdo pa ka ng tuo-tuo ba? Abeno kining St. Thomas of Aquinas, kini kunong superstition is a vice opposed to religion by way of excess, not because in the worship of God, but because it offers divine worship to beings other than God or offers worship to God in an improper way. No, sa ato pa kini daing superstition, doon na gini siya problema. Okay, matod pa diri usa kini sa kabisyo nga kanang nahasupak sa mga pagtulunan sa relihiyon. Not because of the worship of God, dili tungod sa pagsimba sa Dios, pero kanang kining superstition nagsimba kini siya sa mga butang nga dili Ginoo. Idolatry ba? Or maybe naghatag siya og pagsimba sa Ginoo pero dili
ikana bitang dili proper way, kana bitang murag na sobrahan na ba. So muna nga sa basahon sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo 8 dyan sa 10, busa matguni nga dili ka matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulunan nga gi balhid-balhin sa mga tao, no, o gikan sa mga tao, o gikan sa mga espiritu nga naghari sa universo, o dili gikan ni Kristo. Kaya ang tibuok nga kinaiya sa Dios naa kang Kristo. Sa ato pa kining sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo 10, mura bag naghimo-himo na pud lamang Hinuong tao unsa pa yung saon nato nga mura bag murag na kompetensya na Binuong butas Ginoo, kay mura bag mas nisalig naman Hinuon ta sa mga butang nga dili iya sa Dios. No? Sa ato pa mo ka na gitawag og superstition. Pero daghan man kay ta mga superstition, pero badala na nato kuan likay-likay, no, dili lang gid kay ta magpadala, no. Kay dunay daghan kay natong mga buluhaton nga murag mas labig yun ang gitawag nato sa in English og patuto. Mas maayo nga ato gyud nga kinabitaw panikamutan nga kutob na naara gyud within the boundary of what is normal ang atong pagsimba, ang ato ang kanang pag-ila sa Dios, no. Kay kung masobrahan na pod dili na sad namaw no. Okay, so ada kita mahigala sa lain nga pangutana. Father, kining homosexuality sala ba ni siya? Well, anyway, kining homosexuality mo ni siya ang murabag doon na bitaw kay attraction sa parehos di mong sex, o panalitan parehos di mong laki o parehos di mong babae, murag ma-attracted ka ba? No, murag ingon niya na. Well, anyway, kung kuan lang yun, kanang attraction lang, no, wala gyud gitaw dili ni bitaw ni i-enact ang imuhang kuan kanang gitawag nato og kana bang attraction, okay na siya. Kay mura naman na gitawag nato sa in English og homosexual desire naman na. No? Kana batang mura ganahan kang makigrelasyon niya. Pero kung wala nimo buhata, okay na siya. No, kay kanang basta kay wala lang gyud ka muhimo og mga acts connected to homosexuality tungod kay mo violate naman gyud sa divine and natural law. Ang ganyan, no? Homosexual desire is natural, but if you're going to act it out, dili na siya mao. Oh, klaro ba? So kanang pangutana kabahin sa homosexuality, makasala ba ta na pa dili na siya automatic ka makasala ka, ma-attracted ka sa imong opposite sex, sa imong same sex, makasala dahil ka dili. Naa pa na siya yung mga gitawag nato timail kana bitang kanang na-attracted ka niya, igo or bukas attracted ko, wala na siya problema. Ingo na no. So muna nga kana bitang doon na doon ako'y kaubang pare nga basta kanang sa fiesta ba nga gani Miss Gay baltan sa barangay nga naay pista malagi na mga lingaw-lingaw lakitan ka din na nilag Miss Gay na dili na namisahan niya nga naman parang ako sakto ra po jud siya kaya nga naman mura ba og ang kasagrado sa selebrasyon sa fiesta mura og na gitawag nato na panamas-tamasan, no, mura ba og sa ato pa na bugal-bugalan tungod kay mga kalihukan dili naman iya sa Dios kun dili iya naman sa gitawag natong pikas nga pangunahuna, di ba? So no, so again homosexuality itself is not a sin. What is sinful is you will act it out. Ang imuhang na homosexual desire, imog yung paundayunan. No, klaro ba? Nya kining kabahin sa kuan, kining alikata sa lain nga pangutana. Pader kanang unsa man gyud pwede nimo i-explain kining religious procession. Awede kining religious procession
dili ni kay karon ta ni nahitabo. Panahon nila ni Moses, kining iprosesyon nilang arka sa kasabutan, nila nagprosesyon. Gani si Kristo mismo, nagprosesyon man katong triumphant entry to kanang gitawag natong Jerusalem. Ingon ni ana, no? Sabi na nga, kining ato mga pagprosesyon, dili ni kay ingon ka, kita ra pa nagtumo-tumo ani. Panahon pa ni nila ni Moses, gani si Kristo mismo, sa dihang misulod siya sa Jerusalem, nagprosesyon na po sila. Okay, klaro? Bino din nila lang nakita kutob, ha? Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo o manalangin kanato ang Dios magkagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.